The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, niining adlaw gikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsa nato kakalag kung naa pa ba kitay mga sala nga gitinir diha kay kini kung dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios, mahimo lamang babag, walay mahimo ang Espiritu Santo nga mao'y magtutudlos ka matuoran. Dili siya makalihok sa iyang ministry, teaching ministry, tungod niya nang nagababag ng mga sala. Busa gikinahanglan nga ato kining isugid by using the principle of 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O manibubuhata ka na, ikaw andam na sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. Panalang ka rin mo higala nga wala pa'y kaluwasan, giawhag o gidapit ka sa paggamit niya ng imong kabubuton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilo mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo ni ining lain sa mga adlaw nga imong padangat kanamo. Buhi kami sa among lawas, nagaginawa pa kami og askil pa kami og napay kalantip sa among pangunahuna kining tanan. Gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya o grasya. Dili kami takos gani nga mabuhi pa. Panikaw matinumanon manggayod sa imong mga saad. Tungod kay ikaw na pamahituyo sa among kinabuhi. Busa, imo kami gidala dinhi, salamat. Yan nga among Bible study. Pinagi sa YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May nga daw tanan atong mga higala, mga suki o atong mga subscribers, atong mga igsuon diha ni Kristo, welcome na usab. Dini nga atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, dini nga adlaw do na kitay lain nga pagtulunan nga atong pagduputan sa paghisgot. The title of our study today is about why do Christians suffer? Ngano man nga muantos man ang mga Kristohanon. Okay? So, dito maglangan. First of all, we already have seen diha sa Mateo Kapitulo 16 nga atong Ginoong Hesukristo using the occasion of the human viewpoint ni Apostol Pedro. Nanomdom ka, nito hitabuha. Then, misuway kini si Pedro sa pagdani. He tried to convince, to distract our Lord from going to Jerusalem o sa dili pag-agi o pag-antos, which happened to be, as we have established, beyond the shadow of doubt. Ang kabubuton sa Dios alang kang Ginoong Hesukristo nga paadtuon siya sa Jerusalem to become the
substitute sin bearer. Mo sa gubang sa atong mga kasalanan to go through a maximum injustice, kinagabrihan nga injustisya. There has never been a greater active injustice nga natabo sa kasaysayan sa tao than sa diha nga si Ginoong Kristo went through on the cross o sa pagpakamatay alang sa kaliwatan sa tao. It is one thing sa katao to be falsely accused of something. Laing butang, it is something else sa katao to take on the activities sa ubang mga tao o have them imputed to him. Ipasangil nga dito kaniya. Even though nga nasayran nga wa gyud siya isala. But to take on sa mga daotang, mga kalihukan sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao, imputed all the evils sa tanang tao sa kalibutan. Imputed, gipasangil nga tukang Ginoong Kristo dito sa cross is the quintessence of acts of injustice. O ito'y kinagrabihang buhat sa injustisya. There is no greater injustice. Wa gyoy nakalabaw sa grabing injustisya that ever occurred in human history kaysa giagian ni Ginoong Kristo dito sa cross in dying for the sins of the whole world. So, mao nga wa gyoy makalabaw niya itong injustisya nga iyang giagian ni Ginoong Kristo. Hinunua mo raman gyud to'y bugtong paagi. It was the only way that salvation could be provided alang sa kaliwatan sa tao. Ug sa dihang namatay si Ginoong Kristo dito sa cross, he spent pila ka oras? 3 hours, 3 ka oras in spiritual death. And sa usa ka segundo sa physical niyang kamatayon. Physical death. Sa pagtiyabaw niya, sa pagingon og amahan ko, nganha sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Sa Latin, nagaingon kini in manus tuas, commendo spiritu meum. So, tugyan niya. He dismissed his soul and spirit. Iyang gibuhian ang iyang kalagong espiritu. Dayon niya sa pag-adto sa paraiso for 3 days. That took less than 1 second. Apan dili kadto ang nakahatag kanatos dako nga kaluwasan. That was not the provision of our so great salvation. Si Kristo nakahatag na kanato sa dako nga kaluwasan dito sa cross. Samtang buhi pa siya, physical, dito sa cross. Si Ginoong Kristo may bungat sa pag-ingon og tetelestai, tapos na. Nga mabasa kana nato diha sa Juan kapitulo 19 bersikulo 30. It's completed. Everything is finished. Gikahatag na ang kaluwasan ngadto sa kaliwatan sa tao. And that salvation lihok kadto sa Dios kamahan in superimposing from the standpoint of his omniscience. He not only knew every person who ever have lived, nahibawan po niya ang matag tao who is alive on the face of the earth. Niya nang higayuna. Ug sa matag tao who had ever lived sa kasaysayan sa tao. Just one manifestation of a nature sa pagka-omnisyente sa Dios. But he not only knew all people, kinsa nagakinabuhi sa kaniadto, karon ug sa umaabot pa, or who had lived. Naibaw po siya sa matag sala nga ginabuhat ug pagambuhaton pa. Ug ang tanan niadto kanila, all of them, gipasangil. They were imputed nga to kang Ginoong Kristo dito sa krus. Aron sa ingon niya na, si Ginoong Kristo entered into spiritual death, both voluntarily, ingon man, involuntarily.
We know from the threefold prayer, ang pag-ampo nga gihimo ni Kristo sa makatulog gayon, dito ba sa hardin sa Getsemani, suma pa sa Mateo 26, sa diha nga iyang gipauban kaniyang mga disipulo, labi na ni Pedro, ni Santiago ug ni Juan. Si Jesus miingon kanila, anhiyo na kamo sa magkadiyot, samtang mag-aampo ako. Ug si Jesus miampo sa pag-ingon, Amahan, kung mahimo, ipalabay kining maong kupag gikan kanako. Apan dili ang akong kabuto ng matuman, kundili ang imuha. Si Ginoong Jesucristo dili buot mo adto sa cross from the standpoint, paminaw, from the standpoint that he knew the suffering that was going to be involved. He was going to lose fellowship. Matangtang na niya ang iyang pagkikambitay sa Diyos kamahan, uban sa iyang pagka-Diyos, with his own deity, og sa Diyos Espiritu Santo. Kana sa iyang pagatubang sa spiritual death. Ug busa, from the standpoint nga siya hingpit man nga pagkatao, he did not want to go into the suffering apan siya nasayod nga mora kadtoy bugtong paagi, the only way that he could provide the salvation alang sa kaliwatan sa tao. And therefore, he says, nevertheless, not what I have desired, but that which you are desiring. Busa, misubmit siya sa iyang kaugalingon, sumalas gisulti sa Pilipos 2:8 nga, he became obedient unto death, even the death of the cross. He submitted himself to the Father's will. Iya kantong gibuhat voluntarily sa iyang kinabubuton. Apan sa pag-abot na sa alas 12 sa udto, misugod ang Diyos nga Amahan sa pagbubo, paghanok sa mga salas, kaliwatan sa tao, ngadto kang Ginoong Jesucristo. Sugod kang adan og niiba. O niya, ngadto kang kain, og tadlas na, ngadto right on down in human history. Christ did not enter spiritual death voluntarily. He entered it involuntarily. Kadtong espiritual nga kamatayon gagigian ni Kristo was automatically superimposed sa Dios nga Amahan ngadto kaniya at the very instant diha ang unang sala sa kaliwatan sa tao sugod nila ninadan og niiba was superimposed on him. It was imputed to him, gipasangil ngadto kaniya. That was an absolute counter decision sa iyang physical nga kamatayon, in which he voluntarily dismissed his soul and his spirit. Suma sa authority given to him sa Diyos nga Amahan, kamabasa nato diya sa Juan 10:18 nga nagkanayon og, I have authority to lay my life down, I have authority to take it again. Di na siya katungod. Di na siya otoridad to dismiss his soul and his spirit. And as a matter of fact, may kalabutan gani kadto sa iyang pagkabanhaw, his resurrection. So anay dako kayong kalahian, a vast distinction between the mechanism by which si Ginoong Jesucristo entered into spiritual death. Wa siya moagi og spiritual death tungod sa unsay iyang himo. He entered into spiritual death tungod kay ang mga kasalanan sa kaliwatan sa tao were superimposed upon him. Ug busa, usa kadto katawgon ta og involuntary death as an equally as involuntary. As the animal which was taken at the brazen altar nga gihiktan o gilunggo ang liog ug namatay kini human kahot di og dugo. Now, Christ entered spiritual death involuntarily
Tungod kay he voluntarily submitted himself to the will kabubuton sa Amahan to die for the sins sa kaliwatan sa tao. But ang iyang physical nga kamatayon was totally voluntary. Okay? Now, pag-antos kini, this was suffering o mao kini ang gibutyag ni Kristo diha Mateo 16 nga moadto siya sa Jerusalem to carry out sa pagtuman nini. O kini si Pedro, sa ato nang nakita diha Mateo 16, he tried to dissuade him from going to Jerusalem. In effect, kini siya was trying to dissuade our Lord from executing the will of God for his life. Dili kay he did not want to fulfill God's will sa iyang kinabuhi. Kundili tungod kay dili niya buot nga si Ginoo Kristo moagi og pagantos. So, Peter was looking at it only from the standpoint of suffering din hinining kinabuhi. Or suffering according to the standards of the world. Suma sa patukuranan ining kalibutan. Tinuod man nga there is suffering in this life that we don't like to see ni bisan kinsa nga montos. But if we only look at it, if a person looks at that from the standpoint of, gee, that's too bad, what a horrible way to die. That is called ang pag-antos sa kalibutan, ang patukuranan, the standard sa kalibutan. And that is inadequate to explain what happened. Dili ka na paigo nga pagpatinaw kung unsay nahitabo. Because the worst way for a member of the human race to die, ang kinagrabihang paagis pagkamatay sa usa ka sakop sa kaliwatan sa tao, mao man ang pagkamatay ingon nga dili magtotoo. That's the worst way to die for a member of the human race, to die as an unbeliever. Paminaw. Better to die as a believer in Jesus Christ in any horrible way. Mamatay ba tungod sa cancer, tungod ba sa grabing disgrasya, maligsan bagpison, bisag unsang paagi nga mamatay as a believer in Jesus Christ, mamatay ba sa coronavirus, it's infinitely better than to die ingon nga di magtotoo. Go to sleep, wake up, torments. A rapidly loud ringing alarm clock. No. Mo kana gitawag og suffering in the will of God as opposed to suffering according to the standards of the world. Well, of course, di man ta gustong mutan-aw sa katawo nga moantos. Di gani pud ta gustong mutan-aw bisag unsang hayop nga magantos, di ba? Anybody who's normal does not like to see somebody else suffer. Gusto? But there are different causes. Nagkalanlaing hinungdan sa pagantos. Anaay nagkalanlaing matang sa pagantos. Gusto? Now, agi og labas atong panumduman to refresh our mind of God's Word in 2 Peter 3:9 sa isulti diha. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to a change of attitude, to come to repentance. Paminaw. Ilabi na kanimo higala nga dili magtotoo. For you, unbeliever who is listening right now, ang Dios dili buot nga naay sakop sa kaliwatan sa tao nga moadto sa linaw sa kalayo, nga gitawag sa kadaghanan diha og impyerno. Dili buot, paminaw, dili buot sa Dios nga naay moadto sa impyerno, tungod kay ang impyerno was never designed for man, but for the devil and his angels. Naam na sa Mateo 25:41. For the Isaiah 14 and Ezekiel 28 nga revolt, na pag-alsa ni Lucifer o sa mga nangalaglag nga mga manulunda, 1/3 sa gidaghanon niini mi-rebuildi batok sa Dios. And that is why ang lake of fire
o impyerno gitukod o gibuhat. Mao to. Ang Dios dili buot nga naay sakop sa kaliwatan sa tao nga moadto nin dapita. Dili siya buot. Now, sa 1 Timoteo 2:4, God wills, He desires buot sa Dios ang tanang tao maluwas. So, if the suffering of animals is one thing, the suffering of the members of the human race is something else. Ug dili kita gusto mo tan-aw ug makakita og pag-antos din sa kalibutan. But the worst suffering of all for any member of the human race is the suffering in the lake of fire. Therefore, the worst possible way for any member of the human race to die is to die as an unbeliever. Ingon nga dili magtotoo. Having committed the unpardonable sin, ang iyang pagbuhat sa sala nga dili mapasaylo, nga maong iyang pagsalikway kang Ginoong Kristo as Savior. That is the worst. The worst way to die. Nakadungog ka. Alang ninimo, dili magtotoo. Maunay, kaning atong isgutan, maunay kinagrabihang paagis pagkamatay. Sabta gina. Maunay hinungdan. Kang atong Ginoong Kristo misulti ngadto kang Judas Iscariote. Dias Mateo 26:24. Better for this man never to have been born. May pagwa na lang unta matao ning tawhana. Nas Mateo 26:24. Ug di lamang kini ang nga isulti lang ngadto kang Judas Iscariote, kundi ngadto ni bisang kinsang unbeliever. Dili magtotoo. And our Lord made that statement in light of the prediction that it was Judas who was going to betray, budhi kaniya, who was going to betray him. Si kinsa man kadtong mutuslob sa panaksan uban kanako is the one who is going to betray me. Mao to gisulti sa atong Ginoo. Mao kadtong mi walk out kini si Judas gikan sa katapusang panihapon nila the Last Supper. O ang ubang mga disipulo nga po manggigamit sila mga gipakaingon po nila hing-walk out ni si Judas kay to get some more food. Bisag nga itong Ginoo, bag-o pang mipaybaw nga anay usa kanila nga mubudhi kaniya. O kinis Pedro miingon og, oy, kinsa man. Ug ang Ginoo miingon og, kadtong mituslob sa panaksan uban kanako, the one who dipped with me in the bowl. Ug kinis Judas mismo nangutanaw, ako ba Ginoo? Is it I, Lord? Mitubag ang Ginoo kaniya. You said it. Imo ka nang gisulti. Ug ang ubang mga disipulo sa ilang pagkadungog niadto sa dihang miguwa ni Judas, nakaingon sila, migawas lagi ni Judas kay magkuha og dugang pagkaon. Not a high level of perception. Apan ang Ginoo na kanayon, mas maayo pag wa na lang unta kini siya matao. Dili tungod kay siya ang nagabudhi sa tong Ginoo. So what if he was the betrayer of our Lord? He identified him na ilhan as Ginoo si Judas dito pas hardin sa Getsemani, di ba? There was an act of betrayal, an act of treachery sa ato pang pinulungan. Di ay pagluib o pagbudhi. Basta, mao ba na hustong binisaya? Apan kini si Ginoong Kristo namatay tungod sa maong sala didto sa krus. Ang inungdan nga nung si Judas giingon nga mas maayo pag wa na lang unta siya matao tungod kay siya dili magtotoo ug ang Ginoo nahibaw nga mamatay kini si Judas as an unbeliever. Ug iya man gani gibaligya ang atong Ginoo pinagi sa 30 pieces of silver for betraying the Lord.
And after he betrayed him, ibalik siya dito sa mga pango sa relihiyon, sod sa templo. Ug siya nagkanayon og, I betrayed innocent blood. Ug iyang gilabay ang mga pilak o silver ngadto sa mga pango sa relihiyon. He confessed his sin. He felt sorry for his sin. He made restitution for his sin. But niya dawata si Kristo as his Savior. So, dili siya luwas. So, higawas siya, kung sa iyang gihimo, naghikog. Naghikog si Judas. He hanged himself. He committed suicide. And you know what? He did a bad job for that. Ang PC nga gigamit siyang paghikog, nabugto man. Kung mo ito nahog siya, mo ito nahog kini siya, down the rock below. Kung mo kanto yung namatyan niya. Giingon to sa in English nga, his abdominal pelvic cavity split open. Patay si Judas Iscariote. Namatay siya as an unbeliever. Dili magtotoo. That's the worst way to die. Kasabot ka? That's the worst suffering of all. Now, ato makita dinhi, gang paganto sa ka magtotoo, may kalabutan kini, limited to time, o it falls into sa duha ka kategorya. Na nisod na taniini, kaya mo man yung atong uluhan, yung atong tunanan. Why do believers suffer? Okay. So, mo ni, duha ka kategorya. Category 1, Category 2. Category 1 suffering, okay, giingon kini nga, any and all suffering that accrues to the believer nga naa sa pagkikambitay in fellowship. Okay? Ani ang krus? Representing the point of salvation. Hulagwaya. Just try to imagine sa porma sa krus nga nagahulagway sa kaluwasan. Bisakin sang tao nga nagadungog sa maayong balita sa kaluwasan, he hears the gospel, believe on the Lord Jesus Christ, ug musanong kini, mutubag sa maong pag-agda, gitawag og stimulus, ug mohimo og desisyon, pinaagi og positibong kaumbuton. Mutuo kini siya kang Ginoong Hesukristo. Ingon nga manluluwas. At the moment of salvation of every person in the church age, mga kapituan, 70 plus things, ipasangil, imputed to the believer, og he is entered into union with our Lord Jesus Christ. And there, he receives eternal life, ug dili na kanamuwa gikan kaniya. He cannot lose it. Now, the righteousness of God is imputed to him. Gihatag ang pagkamatarong sa Dios diha kaniya. He is justified, namatarong na. He is positionally sanctified. He is elect, predestined. Nahimo na siyang sakop sa panimalay sa Dios through faith in Christ. Pinagi lamang sa iyang pagtuo kang Kristo. Galatians 3:26, you are the sons of God by faith in Christ Jesus. Mao kani ang eternal family relationship nga dili og di nagyod matangtang. Samtagi na. Unya, we have Operation Bottom Circle dito sa ubos. Kaya katong isgutan karon ng dito man sa itaas. Butang nato ihulagway nato nga nailingin dito sa itaas. That was the eternal relationship. Ug diri sa ubos, Operation Bottom Circle, it represents temporal fellowship with God, the filling of the Holy Spirit, redeeming or purchasing time, God's spiritual rest. Dinhi, ang magtutuo has a relaxed
ani powerful mental attitude tungod sa pagkaway mental attitude sin. Wag yoy sala diha siya ang una-una. Nagalakaw kini siya diha sa kahayag. He walks in the light. He is walking in truth. He is walking by faith. Dinhi, ang magtutuo produces divine good. Busa, ana siya divine viewpoint, historical impact, ngadto sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. That is why the believer dinhi ning tungura operates under sa gitawag ta og automatic double blessing, and that is minimum amount sa panalangin. Dinhi gitawag siya og usa ka spiritual believer. He is experientially binalaan or sanctified. Og dinhi moatubang siya category 1 suffering o pagantos kini suma sa kabubuton sa Dios. Now, sa ato na nakita, there are two broad principles that covered all sufferings alang sa magtutuo. Ang usa niini mao ang tanang pag-antos nga tubangon sa magtutuo is limited to time. Ug ang ikaduha, mao nga all sufferings, whether category 1 or category 2, is designed by God agi og panalangin. They're all designed by God for blessing. Okay? Bisan gani ang disciplinary suffering is designed for blessing. Kasabot ka? Category 1 suffering, mao ni matang sa pag-antos sumala sa kabuhuton sa Dios according to the will of God. Ang definition gud niini mo kini: any and all suffering that accrues to the believer in fellowship. Binisaya, bisag unsa ug ang tanang pag-antos nga mudangat sa pagtutuo kinsa anaay pakig ambitay sa Dios. Nagalakip niini, it involves compassion suffering. Nagalambigit kini sa pag-antos sa pagsulay, testing suffering. Nagalambigit pagyud kini sa pag-antos gumikan sa pagkadautas uban because of the evil of others. A major reason why nganong moantos man ang mga magtutuo. Whether it comes from unbelievers or sa pagkadautas ubang mga magtutuo o kaha from Satan and the demons. Ang gitawag ta og compassion suffering, nagalambigit kini sa pag-antos for the desire for the salvation of unbelievers. Ingon man, alang sa edification and growth of believers. Aron sila magatubo. Karon bahin sa testing suffering, kining mao nga matang sa pag-antos comes as either directed by God o gitugot sa Dios nga mudangat ngadto sa kamagtutuo. Ang Dios mutugot sa compassion suffering nga mudangat sa magtutuo. God also permits the evil of others. Apan usahay, ang Dios, directs suffering to believers. Ug ato kini makita diha sa Genesis 12 o Genesis 22, bahin sa kinabuhi ni Abraham. Ingon man diha sa Ruth chapter 1, bahin sa kinabuhi ni Elimelech. Now, all category 1 suffering, gituyo kini or it is designed for blessing. Sanglit ang pagsulbad sa category 1 suffering, a believer has to go deeper and deeper and deeper sa iyang paggamit o pagtuon sa kamatuuran sa pulong sa Dios. And then, cycled it, pinagi sa critical pathway. Itawag nato ni og critical pathway. Og sa paggamit niini ngadto sa kasinatian sa kinabuhi aron sa ingon nga paagi ang category 1 nga pag-antos dili kini makatukmod sa magtutuo ngadto sa pagkatangtang sa pagkambitay sa Dios. Dili siya madali nga kawadag pagtuo
o kahadlok o kabalaka o kasina o pangabubho o tingali sa pagka mapahitason, pride or bitterness, because something had happened or bad happens to him o sa hinigugma baka sa iyong kinabuhi. Ug sa higayon nga mahisukamod ang magtutuo sa pagpakasala, then he is out of fellowship and on to carnality. Na karnal siya. Ug busa, he is said to be walking in darkness upon. Ug kung bahin na sa iyang mga binuhatan, he is producing unsa? What kind of good? He is producing human good. Ug busa na nag-iya na kini siya karon og human viewpoint, historical impact ngadto sa uban. Ug mahinungdan nga siya karon automatic under double cursing, double discipline is minimal. So, ubos na kini siya karon sa Dios ng pagbanton. Musta? He is now under divine discipline. Whom the Lord loveth, he what? He chasteneth, and scourgeth every sin, every son whom he receives. Whom the Lord loveth, he chasteneth. Ang buti pasabot niya na, mao nga naa kini siya sa initial discipline. Una-una, he scourgeth, kana intensive discipline. That means he skins alive with a whip. Ang initial discipline tuod, paminaw, ang una-una nga disiplina, initial manguna, nagalambigit kini sa pagkawagtang sa inner happiness. Mawa, naanay pagkamikaw. Bati na siya loneliness, disorientation from doctrinal reality, naanay frustration, pagkawa sa kadasig, confusion, pagkaguliyang, pagkasalinggubot, etc. Ug ang tuyo, both of the initial as well as the intensive phase sa Diyos ng pagpanton is to crack through the believer pinagi sa mentality sa iyang kalag. Aron mo dangat kini siyang volition, kabubuton, bahin sa iya karong giatubang nga pagantos nga tingali gibugatan siya niini aron finally ang mao magtutuo makamgo ug buot na siya mobalik ngadto sa Dios ug mangayo siyang tabang alang sa kasulbaran siyang suliran for the solution of the problem. He goes positive. Natural. That's the only cure. That's the only remedy. And kung nakasabot siya rebound, he will get back in fellowship. If not, he will get to be led by God to a place where doctrine is solved. He will get plugged and get straightened out, then fulfill the divine viewpoint purpose nga gidesign sa Diyos alang siyang kinabuhi sa phase 2 sa plano sa Diyos. Kasabot ka? Karon, this is category 2 suffering. Ang pagantos as an evil doers. 1 Peter 4:15. Nga nagaingon, but let none of you suffer as a murderer or as a thief or as an evildoer or as a busybody in other men's matters. Well, as a matter of fact, ang pagantos na apil ug bahin ka sa plano sa Dios. Ang pagantos is in the plan of God, but not the will of God. Sabta gina. Ang umalikon, ang pagantos na apil ug bahin ka sa plano sa Dios. Ang pagantos is in the plan of God, but not the will of God. Category 1 suffering is will of God suffering, while category 2 suffering is plan of God suffering. Sabot? Now, while there are just a handful of reasons
nganong mo antos man ang magtutuos kategory to suffering. There are over 100 reasons why believers suffer. Category 1 suffering, but they all fall into one of these 3 categories. Okay? Now, 2 Corinthians 7, 8 through 10. Okay? So, di pa kita mo balik dito sa versikulo 9. Doon na tayo 15 reasons so far. Why? Nganong mo antos mangyod ang magtutuos category 1. Here is point 16. Sometimes anay mga magtutuo who are under direct satanic attack sa kinabuhi. As was Job. Ingon sa nayaguman o lagian ni Job. Ang Job chapter 1 verses 6 through 22. Job chapter 2 verses 1 through 8. Ug ang giantos ni Job was on account of his divine viewpoint lifestyle. Ug ang tumong sa yawa mao ang pagpahigawas kang kanang Job sa pagimbitay niya sa Dios to cause Job to get out of fellowship. Ang yawa misulti sa Dios sa pag-ingon, imo manghiyatagas labihas kadagkog kadaghang mga panalangin sa grasya kini si Job. Ang tanang mga spiritual o temporal nga mga panalangin, all those phenomenal grace blessings ngadto ni Job. Of course, naibaw tag nganong gibubuan sa dagkong mga grasya panalangin sa Dios kini si Job. Tungod sa hinungdan, sumala sa gipadayag di sa Job chapter 1 nga kini si Job dinha na niya nang mabulokon og daghang divine viewpoint lifestyle niya ng normal nga divine viewpoint lifestyle. Mao na normal. He loved the Word of God. Di na siya dakong gugma ngadto sa Dios. Nag-function siya sa faithless life. Di na siya experiential righteousness. All describes it as he had chewed evil, meaning iya kinigipusgay, iya kinigiusap niya gitutho. He chewed the evil. He could not stand it. Di siya kagwanta mo tanaw nini. Mao na si Job. He had a hatred for evil. That is divine viewpoint lifestyle. And that is why God imputed mga dagkong spiritual o temporal grace blessings ngadto kang Job. Ug ang yawa, wa mo nga ini, nasuko siya kay pag-ayo niini. Tungod kay si Job, di lamang nga siya ang targets mga grace blessings sa Dios, but Job was having phenomenal divine viewpoint historical impact in his own day. Dili kay kasundugan lamang ang kinabuhi with regard to doctrine, kundi he led many daghang gatusan o libuan ka mga magtutuo ug mga dili magtutuo that led them to faith in Christ. So, he is having cutting a wide path through life in divine viewpoint historical impact. Ug ang yawa gusto undangon, babaga niya kung mahimo ang magtutuo nga nag-iya na sa maong baruganan sa kinabuhi sa phase 2. So, bagot-bot, nakigharong ang yawa sa Dios bahin ni Job sa pag-ingon nga tungod kay imo manggong gihatagan sa daghan ug dagkong nga panalangin kay Job, mao nga nagmatinud-anon, nagmakugihon ug nagmahigugmaon kini siya nimo. Busa ang Dios nagkanayon og all right, bueno, you go ahead, attack him. Sabi nimo, kini si Satanas dinhay ingnon ta theory, diya siya theory. You take away his blessings and he will turn on you. Tangtanga ra gud ang iyang mga panalangin ug mobiya gyud na siya nimo. Matud pa ni Satanas ngadto sa Dios. Natural, naibaw lang daan ang Dios nga dili gyud mobiya sa Job kaniya. Omnisciente gud siya. Basta
Misalig ang Diyos ni Job with that kind of attack. Because Job's life, mo ang pulong sa Diyos. Mo na kinabuhing hope. Ang pulong sa Diyos. His first sphere of spiritual happiness, di matarog. Unshaken. Busa tuod man, giatake kini siya. Okay? Giatake ni Satanas. And he did not run around being the devil is after me, the devil's after me. Wa. Ang objective sa yawa, maong pagguba, maong pagdaot ni Job, ug sa pagpagawas niya sa pagigambitay sa Dios, ug sa pagpugong niya sa pagpadayon, sa pag-function with the faithless life. Mao katoy tumong ni Satanas. Ug mao nga usa ka hapon ni ana, okay? He murdered his 10 children and destroyed all of his wealth. Kanya mga pila ka adlaw human adto. He took away all of his health. Ang iyang panglawas. He had skin ulcers. Gikas ngadto siyang lapalapa. Logos na gani di nagyud si Job makatindog. He could not stand, he could not sit. Di makalingkod. Walk or lie down, dili. Couldn't do anything without pain. Skin ulcers from head to toe. Boil, mga hubag. Iyang ikiskisan gini, he tried to cauterize them and skin them off. Ug mao nga ang iya mismo nga asawa miingon na niya, why don't you curse God and die? Grabe po rin asawa. What a wife. Di na asawa nga. Winner. Pildiro yung asawa ha. Nitong oras, si Job is in great pain. Okay? The devil is trying to break him and it didn't work. Wag yun mo salir. Usahay. Ang usa kang magtuto is under satanic attack in life. That is category 1 suffering that we're talking about. Nandun ka? Nasa Job chapter 1 verses 6 to 22, Job 2, 1 through 8. Sometimes, the believer suffers because the right man or the right woman in marriage operates with human viewpoint, as did Job's wife. Job 2, 9 to 10. I just made reference niya na, why didn't you curse God and die? Mamunto gisulti siyang asawa. O kita na ibaw, nga kadto human viewpoint nga sinultihan. Tungod kay miingon kaniya si Job, you're talking now like one of my mga kwanggol nga mga babae nga musulti ingon anak. What shall we receive? Imputed grace, blessings, gikan sa kamot sa Diyos, ug dili makadawat og category 1 suffering as well. After all, naibaw ang Diyos sa iyang gibuhat. All relationships in life, kanunay gyud ni silang nagasalig. They are dependent. Whether it's the believer's relationship with God, or tawanong relasyon diya sa kaminyon, diya sa panimalay, o sa patigayon, o sa edukasyon, o sa medical or social life, whatever they may be. Ang tanang matang sa relasyon, nagalambigit og duha o labaw ka mga partes, ug busa nagasalig gini sila sa malampusong spiritual life of both people. And therefore, all it takes is one to fail and the relationship is breached, bungkag. Basta. Busa, kung ang tukmang lalaki, right man, or as in this case, ang tukmang bayi, the right woman, operates with human viewpoint, their mate is going to suffer. Job 2, 9, and 10. Ug diya sa Genesis 12, we see the same thing. Kung kadto si Abraham who misled Sarah, tell them you're my sister, not my wife. Just tell them half the truth. Sulti lang na sila katunga tinuod.
Ayaw sila sulti, ako kang asawa. Kung imo ka ng muhaton, patyon yugo nila. Excuse me. On the other hand, diya sa Genesis Kapitulo 3, it's the right woman who gets the ball rolling in the wrong direction. She was deceived. Nalingla ang babae. Umikaon siya bungas kahoy sa pag-ila sa maayog dautan. Iyang gipaambit ang tunga sa bunga ngadto sa iyang bana, si Adan, and then influence himself. Ilaw ang tagyaw na nagmaayo. Kung mukaon ba sila niya itong bunga o dili, upon they both made a bad decision. So, it can work either way. And as a matter of fact, one of the great marriage passages sa Efesos 5 o 1 Peter 3, it shows, nagpakita niya that each, both the right man and right woman, have a divine viewpoint responsibility. Katungdanan nga divine viewpoint ngadto sa Dios. Aron sa ingon niya na makahimo sila sa pag-function sa faithless life. So, usahay ang mga magtotoo in marriage, they suffer tungod kang right man or right woman operates with human viewpoint. O kung silang duha out of fellowship, nan, you can share the misery sa Diyos tong pagpanton together. Now, point 18. Sometimes believers suffer because ana sila under direct demonic attack, as with Paul in 2 Corinthians 12:7-10. A messenger of Satan to slug him, called a thorn of the flesh. O katong tunok sa unod, thorn of the flesh, was physical pain, sakit sa lawas, inflicted nga to ni Apostol Pablo by a demon. Ato ning ipadayon ugma. Yun nilang una kita kutob karon o padayon nato nis paghisgot ugma, ayaw sipyat sa pag subay nini sa sumpay nini. Okay? So padayon lang aron matuhog yun mo ang mga points of doctrine dinhi mahitungod nini pangutana nga numan nga mga magtutuo mo antos man. Okay? Dinilang takutob ug magampo ta. Amahan na mo nga Dios. Salamat sa imong kamatuoran nga mong gitun-an ni nga dawa. Salamat sa imong grasya. Dili kami takos ng dawat ni o Dios. Bani kami sa among magbuwag nga dawa. Likay kami sa mga kabilinggan, bani kami ugma sa among pagpadayon, pagtuon sa imong pulong. Salamat niya among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.